Agay, pre. Mau, baba, basig dadlok ang pare. Nahanlok jud. Uy, milagro na nilig si Papa. Uy, milagro na buog bulat si Papa. Paasa di ka. Nakoy lakon. Asa gani ka pa no? Sus, ay nasig pangutana di. Uy, kuhain na lang kong medyas dito, be, kay magsapatos ko. Ay, sa Papa, ay, manugo na po. Ay, nagtinapulan na pagka. Sa mapabunal ka. Kuhang medyas ba? Ikaw, ang good. Tuwa, ni sugod na kag tinapulan. Asa may medyas ano yun? Bawa na yun. Naon sa makadya sa'yo? Ay, nanggitag medyas ni Papa ma. Oh, usa pa na niyang medyas. Oo, good si Auntie Ilma kay Mulakaw. Oh, asa pa na siya mo ato? Na, wala ko ka ba lang basig manabong na pud ko. Na, wala to na nangin siya ko. Ba, asa mo yung papa ron? Turag na to dira sa gawas ma, nagulat siya ko. Ay, di na pwede mulakaw siya. Patayin pa si Papa. Asa na siya mulakaw din? Di ba mo man yung gipananginid sa imo ha? Itong niyang simana? Nga mula ka ako karon? Oh, asa kay ka mulakaw? Na, ikalimtan. Di ba araw ron sa Purok-Puso, manabong mini paring uktog paring barok? Kunya, inig humagsabong, mag-inom-inom na pud mo. Ay, natural raman na kung makadaog may di. Siyempre mag-inom-inom pa na siya gamay. Unya, kadlaw na pud ka mo ulit. Maugid ma, kadlaw na pud na makauli. Sus, parehas na yun mong duha ba? Uy, pre! Dali na! Uy, pre, kadiyot lang, pre. Sa'yo, nasa man ang kumidyas? Ayan ang sapatos, pre! Alain kay dili ko magsapatos, pre. Dito pa, ayaw na pag siya patos. Oh. Mulakaw, juday ka. Wala ka, uy. Muna ko na itong sabot itong niagi. Yan na si Pariu. Pre! Tana, pre! Kadugaya ni mo eh! Kadiyot lang, pre. Sige, mulakaw na ko ba? Pre, tara na, pre! Manabong na ta! Ay, pre, kadiyot lang, pre. Di, nana sila Pariu. Mulo kayo. Ma, palakwa na si Papa. Aw, ikaw, mulakaw man jud ka ka. Mulakaw, lagi ko na sila. Umulo po kayo tao. Ha, ito sa ko, ha? Pa, nag-text si Rabi ato imong pare-opyot. Oh, nga naman daw. Makiinom good diri ha. Nya mulakaw man ka, di kami na lang duha ni mag-inom. Tama ba? Kadiyot lang, kadiyot lang. Nya mulakaw man ka, di kami na lang duha ni mag-inom. Bahala ka pa, silang mama lang mag-inom-inom. Nya mulakaw man ka, di kami na lang duha ni mag-inom. Agay, pre. Nandun ka, pre! Agay, akong hawa, pre. Sukar, pre. Agay. Siglain mo dong, ten. Kamu na lang siguro ng boy to ko mag-uban. Hindi na lang kumuban. Hindi na siya kamuban, pre! Oh, dili na ko, pre. Kamu. Isa, pre! Ano, pre? Pre! Pa, wala, malagay ka ni Dayon pa. Siglain ako. Hawak ko din sakit. Ma, Papa, basig dadlok ang pare. Nahanlok jud.